Mga igsoon, mga anak sa Dios. Sa dugay nga panahon na ilhan gyud nato kining gisaulog nato karon isip Three Kings. Sa atong kultura, labi na sa Pilipinas, nakasentro ang pagsaulog sa hulagway sa tulo ka hari, Melchor, Gaspar ug Baltasar, nga nagsakay og camel, nagdala og bulawan, insenso ug mira. Mo kinang hulagway nga nabilin sa atong mga hunahuna. Tulo ka bantugang mga hari nga mitunga sa bilin aron mosimba sa batang Hesus. Apan kung atong tanawon pag-ayo ang ebanghelyo, wala man gyud giingon didto nga hari sila. Wala sad giingon nga tulo gayud sila. Ang pulong nga gigamit sa kasulatan mao ang Magi, mga maalamon, mga tig-obserba sa balaod, mga nangita og kahulugan sa kinabuhi. Tungod niini mas gipadayon karon sa simbahan ang tawag nga Epiphany o pagpadayag sa Ginoo. Dili na lang kay tulo ka bisita ang miabot, kundi tungod kay sa ilang pag-abot gipadayag sa Dios nga si Jesus dili lang para sa mga taga-Israel kundi para sa tanang katawhan. Bisan sa mga dili Hudiyo, bisan sa mga tagalayo nga mga nasod. Ang Epifanya mo ang pista sa pagpadayag sa Dios ngadto sa kalibutan ug pagpadayag sa kahayag alang sa tanan. Sa ebanghelyo karon ang Dios nagpadayag sa iyang anak, dili pinaagi sa gahom sa dagkong palasyo, kundi pinaagi sa kahayag sa usa ka bituon. Dili ngadto sa mga pari o sa mga scholars, kundi ngadto sa manang nangita kaniya. Mga tao nga andam mo panaw, andam magpangutana, ug andam nga mosimba. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, ang pagpadayag sa Ginoo usa ka panaw sa pagtuo. Giingon sa ebanghelyo, "Where is the newborn king of the Jews? We saw his star at its rising and have come to do him homage." Matthew 2:2. Hain man ang bagong nahimugso nga hari sa mga Hudiyo. Nakita namo ang iyang bituon sa pagsubang niini og mianhi kami aron musimba kaniya. Ang mga Magi, dili ni sila mga Hudiyo. Wala sad sila labot sa balaod ni Moises. Wala sila templo. Apan sila adunay kahayag nga ilang gisundan. Ang bituon nahimong simbolo sa grasya nga naglihok bisan sa gawas sa klarong relihiyosong kahintang. Ang Dios nagpadayag sa iyang kaugalingon bisan sa mga maingon ta dili nila kabanay. Basta ang kasing-kasing andam mangita kaniya. Kining Epifanya usa ka pahinumdom kanato nga ang pagtuo dili kanunay nga kana ganing komportable. Dili kanunay nga easy o hayahay. Faith is a journey. Ang atong pagtuo usa ka panaw. Usahay hapsay ang dalan, usahay musinati sa taog mga libaong. Kinahanglan nga mubiya ta sa atong comfort zone, sa atong mga maingon ta kanang sure gani kay ta, sigurado kay ta. Ug bisan gani sa atong mga kaugalingon nga mga plano aron makita gyud nato ang Ginoo, ang pangutana unsa man ang atong mga bituon karon. Asa man kita naglantaw aron mangita og kahulugan sa kinabuhi. Ang opposite ining mga Magi nga nangita sa kahulugan sa kinabuhi mao si Herodes. Ang mga maalamon nangita sila para siya makasimba. Apan ang usa si Herodes gusto mo patay. Mao nga nabalaka si Herodes ug ang tibuok Jerusalem. Ang presensya dai ni Jesus makapalihok sa kasing-kasing na mga nalipay, nasay nahadlok. Mao gyapon ni sa ato karon. Kita ba kabahin sa mga nalipay o sa maingon ta mga allergic nga makadungog sa pamulong mahitungod sa Dios? Kita ba nalipay o kita ba allergic? Kinsa may gipamati sad nato karon sa atong panaw? Ang ato lang bang personal nga mga emotions kanang depende sa emotion o mangayo gyud ta og giya sa pulong sa Dios? Ang pagpadayag sa Ginoo usa ka panaw sa pagtuo. Ikaduhang punto, ang Epifanya
nag-auhag sa tinuod nga pagsimba, ang paghalad sa kinabuhi. Ang tinuod nga pagsimba dili ni char-char lang, no? Wala ni sa mga sanina nga atong gisulob. Wala ni sa atong make-up nga usahay magkampat. Wala ni sa dako sa atong kahibalo o sa kadako sa atong mga halad, sa atong pensyon o sa atong insurance. Ang matuod nga pagsimba mao gyud ang paghalad sa kinabuhi. Kanag inig atubang nimo sa Ginoo ug sa imong pagpuyo, pakigbisog nimo matag adlaw sa Dios ra gyud ka ni salig. Gingon sa ebanghelyo, they prostrated themselves and did him homage. Then they offered their treasures and offered him gifts of gold, frankincense, and myrrh. Matthew 2:11. Niyukbo sila og nisimba kaniya ug giablihan nila ang ilang mga bahandi ug mihatag og mga gasa, bulawan, insinso ug mira. Kini mga gasa dili lang mga mahalon nga mga butang. Ang bulawan para sa hari, ang insenso para sa Dios, ug ang mira para sa pag-antos ug sa kamatayon. Mao nga sa sayo pa lang nga yugto sa kinabuhi ni Hesus, gipadayag na kung kinsa siya ug unsa ang iyang dalan. Ang Epifanya mao usab ang pista nga nagtan-aw na daan sa krus. Unsa man ang atong gasa sa Ginoo? Dili lang kwarta, dili lang oras, kundili ang atong kasing-kasing, atong mga kahadlok, atong mga pangandoy, sama sa mga medyay, dili igo nga makit-an nato si Jesus, kinahanglan usab nga muyukbo ta og muhalad. Human sa ilang pagsimba, giingon sa kasulatan nga, they departed for their country by another way. Matthew 2:12. Mibalik sila sa ilang yutang na tawhan, agi sa laing dalan. Kini usa ka very powerful nga statement. Ang tinuod nga kasinatian kang Kristo, magdala gyud ay og kausaban. Dili na ta makabalik sa parehas nga dalan, parehas nga panghuna-huna, parehas nga kinabuhi. Ang Epifanya, dili lang pagtan-aw, kini pagbag-o. Dili na pwede nga balik tas dating gawi. Dili na pwede nga agi tas karaang dalan. Dili na pwede ang pagsandig balik sa kaliwatan, kundili bag-ong gawi na. Magbag-o na og dalan, you become a changed person. Ang Epifanya nag-auhag sa tinuod nga pagsimba, ang paghalad sa kinabuhi. Story time. Personal kay ni nako nga pista kining Feast of the Epiphany. Kay mao ni ang ngalan sa akong batch sa ordination sa SBD, ang Pantas Class. Ang Magi sa Tagalog, Pantas. Mao nga Pantas Class. 5 mi kabuok nga naordinahan isip pare ug amo ang gitawag ang among kaugalingon nga Pantas Class. Niadtong ika-25 years anniversary sa among formation house sa Postulancy sa Tagaytay, tanan nga batches giimbitahan. Apan salan ba sa among batch wala gyud bisan usa ang nakaadto. Karon sa pag-roll call ang among batch ra gyud ang walay representative. Mao nga gipagi na lang nila og katawa. Ingon sila, ang Pantas Class nangita pa siguro to sa bituon o kaha ba niagi na sa laing dalan. Mga igsuon, mga anak sa Diyos, sinaot nga ang Epifanya, mahimong pahinumdom kanato nga kitang tanan Kristiyano, mga Magi usab, mga nangita sa Diyos, nining kalibutan nga sigun pa, kalibutan nga luhaan. Remember, our faith is a journey. Sa panaw sa pagtuo, muyukbo ta, musimba ta, mag-andam pud ta nga, mulakaw sa dalan sa gugma, sa dalan sa pag-alagad, ug sa dalan sa paglaom. Ang Epifanya dili lang pista sa kahayag sa bituon, kundi pista sa kahayag nga misulod sa kasing-kasing sa katawhan. Hinaot nga sa matag adlaw, kita usab mahimong kahayag nga magpadayag kang Kristo ngadto sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing.
Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SBD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.